Paitan yang Gabida sindan. Mga-apply mata kong trabaho. Wa, mag-apply. Pirti man basihan na sinulog. Paita ginawa tayo grado. Sus, wa di kita kahing kita kasudol ng tayo grado. Pero unsa sa katong dahil mga babae sa kilid, no? Nga moingon nga 50 lang, sir. Pangapi, sir, 50, sir. Mangga, sir, mangga, sir. Ano ana man? Unsa gi ka to? May pa akong gida akong asawa. Dali lang lagi sila makakwarta mga babae. Ay pagidaan ako kung asawa. Mao to akong gi. Pre, ano gayo yo magkadiha, pre? Sus nga play mo ko dito sa trabaho, pre. Nya ko wa man ko gidawat kay kining wa kita grado. Na maglisod kag ano pre, maglisod kag sulod trabaho ro mapanahon na og kay grado pre kay anhar yo kanang magsigil lang gi kanang pala anang ba siminto yo pati painita. Mao lang bahala lang unta to, pre. Una lang kita magpatrabaho. Way magpatrabaho kay busy kay las nilo, pre. Ay sinulog man. Mao hipulong sa ko, pre, nga pag agi na ko dito sa sida, di aras mga karsada may babae nang gilingkod. Nay mo agi mga laki ino magkuhito man nila, pre. Sir, mangga, sir. Mangga 50 ra, sir. Mangga. Ay kanang naa sa kilid sa kulon kanang mga babae nga puwak kay mga gabi. Puwak kay gabi. Mugbo kayo mga paa. Yan ang pakigol kayo mga sulubon. Nya. Dali man kay hilang mga kwarta. Kung naman ako kang asawa mo ito. Gidalon dito. Ay na lang dadon imong asawa nga to pre. Bisag anhir gini dinis atua. Ang imong asawa daghan mo palit ana. Ano? Oh, kay sinagamo na rin mong asawa na hatag lang sa danya mingon nga kanang 50 lang ko sir, pangapi sir. Kana. Aw. Portay mong asawa kay sumpian ka mas sayon ang babae magkikita trabaho pre kaysa laki. Mao no? Ay mong asawa. Akong asawa. Mo akong dalom pre. Mo ako tong Ibutang ni mo pindahan pre. Sigurado kayo. Bisag ako gani mo agi. Ako akong ino ako asawa, pre. Dalon ako to. O sige, patuloy mo asawa pre. Sige, pre. Oh, asa man napitadanan ni may butang pre. Inida. Akong atangan, tan-aw na ko kung asa ni butang yung asawa. Lami ara ba tos mari. Kandi sakto. Ang katuiyang na naibawan ng mga babae. Mga magpabayad man to. Magpabayad na. So kung ibutang niya yung asawa sa kiladaan niya, ingong 50, hatagal na ko sa gatos. Doon kayo. Din mo na akong bana nga. Din makaduwa na lang kung mangita ni mo. Sus, nga-apply lagi kita kong trabaho lagi. Dito ko, dwa man yung kong ka-apply kong trabaho. Kaya kining kuwang kita sa grado. Kanya akong nakita dito, day. Mga babae, mga naa dito. Taliaran. Bay. Igor lang maglingkod-lingkod sa daplin. Igor lang masampit nga. Sir, pangapi sir, 50 lang ko sir. 50 lang ko sir. Daliaran makakwarta, oy. Yang sa may kuan ni mo, sa may Akong kwenta nga, ikaw lang tamo akong kwenta. pwede na ko dito, mapil ko nila dito. Pwede na ka kay Mayroon ko- nindot kagbok. Sir, 50 Oh, lang. nindot pa kay kagbok. Nindot mga mga gila dito. Dali na kayo. Ano ka dito mo kayo? Okay, ako, dili ko man ko magsilbi kay sus, maatot ako na maglingkod-lingkod ako dito. Dili man sila kay parti kuno kung lago mao kunot niya. Sama pa gyud wa di sa mao yun man. Nisi mo naman na berkwarta ig ako. Kwarta gyud. Sa syudad. Dili na lang tambak sa sida day. Kay tambak akong kumpare nga bisan kuno ari lang kuno sa dapin-dapin sa labi ani nga mingaw-mingaw. Kay may dili kung kunay pag sare mo agi makabayad ginug sa sida. Bale ko, sir. Oh, ana oras nimo? Mo na kwarta na. 50 lang, sir. Oh, 50 lang. Nana ako. Oh, Yan dira ka. Tagaan ko. Tagaan ka. Oh, tagaan kay maana ra ko mga 50. Oh, Tagaan ra. tagaan ka na yung kwarta day. Ya sa ko napita magbagbaro gani. Adiri lang ka dapita sa daan. Dili lang ka kahoy oh. Adi ka dapita day. Kay naay mo agi dili. Sandig lang ka aning kahoy day. Kadi dili. Haligir may kasandigan. Ito diri lang ka sa Ara ako sa kahoy. Diri ka sandig lang ka. Naay mo agi. Oh, naay mo agi diha. Sa pita dayon nga. Sir 50 ra ko sir. sige, Ano ka sige. kwarta dayon ta? Sige. Dali na. Ya diara ra ko na mo agi. Oh, pagwat-wat lang dia day. Sige. Kay nindot ko na pong basi ko kumpare. Ikaw asa mo ka? Ako ka. Ulis ako kay ako bantay sa bata dito. Sige, sige. Diara ko buat. Tay, nindot siguro kayo ng trabaho. Gaan ra kayo mga kung 50 ya tagaan ra niya. Kurti ko nung naghanap kwarta ng mga babae dito, yung mga 50 kay para pangapi. Matay tinuod to gitong ingon ni paring taguroy nga.
buta si Mari na napisdan ha, magitinuon. Halaka. Ako yung una makapalit niya kung kumari ron. Pagkalamiar ba yung kumari. Kaya na naman yung kikong naibog ang kumari ko. Hindi nagisa kabuot ni kay gibutan na sa pindahan niya yung asawa. Bahala na ka diha, pre. Naamas pare. Kini una na kong hagdon. Naalagi ka pre. Uy, Mari. Ka na. Suma. Kani. Ito ah. Wala pag pre. Pangapilang. Si Kwita? Ima na, Mari. Para pangapilang pre ba? Gusto may giingon ni Pari day. Iyon man siya nga. Di na ako na niya punong butang sa punas kawin. Kaya na ako na maagi bala kung nga 50 lang para pangapi. Sige. Hindi tadi ani Mari. Asa ba ta? Ako talapit libon-libon gamay. Kaya lisod kayo. Lisod kayo ay talapit. Abaya daan. Ako, gimana ako sa gatuson pagin ako. Amay noon. Kay Sudah kita. Kasi gatuson mo. ah, Salamat Mari. Ay, ka Mari. Ano Mari? wala ko wala ko ko man tadi. Ano gumon mo sa pinaglakihan ay mo man ta pagbuon. Hubo mo na Mari. Kay mo na gingon ni Pari dito sa syudad na kanang moligya silang pagkababae ba? May bayan bitin mo sa gatos. Sila talaga. Ay binuang na ay. Di ko masugot na. Ano man? Wala yung trabaho ta syudad. Maunay kita ni Pare dito sa syudad dito yung pag-adto niya to sa gawa. Ang babae dito, tag 50 na kuno akong gibayang kita ka sa gatos gali. Ah, di ko masugot na mare. Eh ona ko ako sa gata sa ko ni ulit ni mo. O dihan eh. Na. Kanawa. Ang Pare. Kamong do pa jud